Tungang ka nga talaga. Kisti bulong na dyan nga laklakayanan, no napnapanan naman nga taayan. Malipatan nan sa nga dati dingdingwan nan. Talaga nga, haan nga maasahan day dyan nga laklakayan. No mabalin lang ko mga ibabawi pa, nagasawa ka niyan, ibabawi ko na. Ang sarsarakat nga tama na di nga tao ay ah. Walang kikilos ng masama. Hold up to. Walang kikilos ng masama. Gano si kati masama, ta si kati hold upper. Tungang. Ikataman day taabungot mo, no talaga nga naturod ka. Ag-hold up ka, tas takrot ka mo gayam. No naturod ka nga ag-hold up, hang ka nga agab-abungot. Uy na. May sapay. Nya day ta. Hold up ka, hold up to. Oh. Dita? Tinayin na. Agdadamo kaya. Ay, apo. Tungang ka nga talaga. Han nga dita. Ditoy. Tipang tutukam. Tungang. Agdadamo kaya. Yo. Kasapulam sa pay mo ti seminar. Pinapo na kita pala sa basta hold up atoy. Hold up? Daytoy? Daytoy ti pagtutok mo, daytoy ti igamaw. Nag-low class ka mo nga hold upper. Katungtong lang daytoy. Tag-seminar ka mampay. Yo? Amo, tigam-gamitin dagiti hold upper. Paltog. Katadem. Gasjay, taano kabutang da. Nga day ta nga igamaw. Natiradan nga kawayan. Tungang ka matulog. Nga yan hold upper. Siyempre, ang aming nga kwartam alahas. Kin namamin dara dyan di bagmaw, no, nyati mabalin dita. Cellphone. Wen aming nga cellphone mo. Cellphone, kwarta, kin aming nga nagyan data bagmaw. Mabalin nga pagnumaran. Kasta, dagiti kwarta, meron ramaw. Punta pa tayo. Buri ka ta, anak ka ni. Mangtig ka mo. Buri ka. Kaunag ka nun, di kwarta. Ano dati yun? Nagtaray mo tan. Hoy! Ato na yung kwarta! Lumalala na! Pati nagtaray ka! Takrot ka mo, gayam! Ayam! Kakati parang sapay ko ti asawa. Unyaw? Papa? Lapi ka nakabistida ka, ha? Kumagatiman! Kumaykat to. Katim, mangibabayin ka, awan tibak na tipulita ya. Palito ni ka! Ana! Ana ka na ta, babae ka na kay! Papa! Ito na mangibabayin ka! Ikaw pala, babae na lang eh! Babae, Papa! Hanya katot ka! Serena! Ano?